that God is always with us and is always for us. So si Jesus nagtawag sa mga taong busy. Even si John o si James, nag-prepare na sila sa langit. Busy ako. Di pwede ni mong disturbuhon. O sa diyang nadungog nila ang tawag ni Jesus, yun ang Bible, immediately, nibiya sa boat, included sa ilang papa, gibiyaan dito. Kung tangaw ni mo nang i-picture out ni mo ng senaryo, bukat, ibiyaan yung ka nila literal niya pagbiya. Immediately, they jump from the boat and leave from the boat as well as their father. So, ang tawag ni Jesus, kuyaw kayong convincing power na naan ni Jesus. Amen? Amen. So, na ng panahon na, wala nag-doubt sila sa tawag ni Jesus. Ikadua, never say no to God's call. And no one can even say no. No one can say no sa tawag sa Ginoo. When we say yes to God, that means you let Him rule over your whole life. Kung kita nagsiya sa Ginoo, well, gitugutan nato siya nga mo take over. Believing nga sumala siyang promise that I will never leave you nor forsake you. And then sabta na ito, at ini nga mga pusos nga giugban ni Jesus, wa yun sila nagmahay. Amen? Kaya naka-witness yun sila, daghang milagro, signs and wonders, nagtuo po, nakasatisfy po sila sa ila. O never sila nga nag-regret sa ilang pagbiya, sa ilang panginabuhian, kaya mas blessed sila, mas nalipay sila, nga naa sila kauban sa Mesiyas. Kaya ilang mga ilan si Jesus later on, ikaw ba ang Mesiyas? Sakto akong desisyon. Sakto akong pagpagamit. Amen. O nahimo, of course, karon nahimo din silang mga Disciples. Well-known nga mga apostles sa Ginoo to the next generation, Nahimo silang example nato o nakita nato ang ilang pagpagamit sa Ginoo hantod sa kamatayon. The third one, always value the call of God. So, kining atong pagka-born again, sa sign nga, tawag ka sa Ginoo, transform ka sa Ginoo, bless ka sa Ginoo, tungod kay faithful siya na nagpili o nagtawag ka natin. So, atong response is, consistent lang ta. Padayon lang ta. Pagutay lang ta. Muridikit lang ta. Magpagamit ng kas Ginoo. Kaya Ginoo matulunganon man to the end. Siya nga nagsugod, siya nga matulunganon na matapos. Amen? God's call has never ended. Amen. Amen. You are called because you are so special. Don't let His call to you never hurt to others. Ayaw tugutin nga ang tawag sa Diyos nato na di madunggan sa uban. Nailan nila nga kita nas Ginoo. Nailan sa mga tao nga kita gigamit sa Ginoo. So meaning ang atong pinakabutong line sa tawag na mahimot ang reflection sa image sa Ginoo, sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkadiyos, ay mo ni purpose aron na makahimot ta sa pag-win o mga kinabuhi. Ito ko nga ang pinaka-mission sa for the Spirit is mo reach out ang mga kinabuhi. So, muna itong ultimate na mission na kita gitawag ka sa Ginoo ang purpose mahimot ang future in. So, dili lang sa pagpangisda meaning, dili lang sa tanang panahon sa atong panginabuhi na makakaon ka, mabusog ka, masatisfy ka. But ang pinaka-importante dahil masatisfy si Lord sa iyang purpose na ito, magpili kang itawag ka. Kaya ang pinaka-main concern sa kingdom, mawang pag-reach out o mga kalag na may tuyok sa Ginoo. Amen. Na si Jesus naghatag sa pagalingan na matay gilubog na panhaw alang sa dakong redemption, kaluwasan sa dagang mga tao. So salamat sa Ginoo sa igayon. Now ko nga nakainat ko nga kita gitawag ka sa Ginoo kay nasa tulog na to, palangga ka, mahal ka, boto dito ka sa Ginoo sa daghan pang mga butang. Amen. Amen. Diyos magapanalangin sa tulog. Na yung mga reaction.